Adunay tulo ka episodes karon ang My Big Bossing nga puros maglangkubog pantasya nga dunay iya-iyang istorya. Starring Bossing Vic Soto, ang MMFF's all-time box office king ug ang Wonder Child superstar nga si Riza May Dizon ang puros makita sa tulo ka mga episodes. Ang episode 1 mo ang Sirena sa direksyon ni Tony Reyes nga nag-feature nila ni Wally Bayola, Manilyn Reynes ug Pauline Luna. Ang episode 2, Taktak sa direksyon ni Marlon Rivera, mag-feature ni Marian Rivera ug Jose Manalo. Samtang ang episode 3, ang Prinsesa sa direksyon ni Binibining Joyce Bernal nga miparang ni Riza May Dizon sa nagkasikat nga child star nga si Alonzo Mulak, ang anak ni kanhi child star Nino Mulak kinsa mao sa modalang amahan ni Alonzo. Ang My Big Bossing showing na sa Pasko, December 25. Sa Showbiz Chika, Maurice Puyo.